Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's an amazing Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Ato sang kamustahon ato mga silingan dinha sa Panabo City ug Tagum City sa Davao del Norte Province. Say maayong buntag. Mayong buntag Sabjil, ato sa Bigritog mayong buntag ang ato mga kapuso dinha sa Claveria ug Manticaw sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, sanglit Wednesday Food Day ta karon. Atong tilawan ang ginabalik-balikan gayod nga beef halang-halang sa Maigo, Lanao del Norte. Atong sayron kung unsay sekreto aron mahimo kining tasty. Kauban si Annabel Tubali. Samtang say usasab kadabawenya ang nagapanghatag og packed meals alang sa mga frontliners ubos sa iyang food ministry. Ipakita kanato ni Jocelyn Topic ang iyang pagluto og chicken ala king nga usa sa mga pagkaong iyang ginahatag. Ug makachika sab ni Attorney Resi Sabistok, si kapuso actress nga makita sa longest running gag show nga Bubble Gang, si kapusong Faye Lorenzo. Galaw-galaw na karong Wednesday morning, pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Kiay na mga kapuso, kauban si Jusil Joy Aurelio. Wow, hataw sab kaayo ang atong dance challenger karong buntaga. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, luyo sa kalisod karong panahon sa pandemya, ni patigbabaw gayod sa mga Mindanawan ang pagtabang sa mga nanginahanglan. Ug usa na ni ana ang dabawanya nga si Jocelyn Topic, pinaagi siyang food ministry. Mismong siya ang nagaluto og pagkaon alang sa mga frontliners. Ato siya makauban karong buntaga. Ma'am Jocelyn, maayong buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag, Argil. Hi, kamusta? And then, kumusta po sa ato ang mga kapusong Kamindanawan? Maayong buntag sa tanang atong mga viewers, karong buntaga. Nice to hear that, ma'am. Ma'am, karong panahon sa pandemya, unsa ba ang nag-push o nag-inspire sa imuha nga motabang sa atong mga frontliners? Sir, pagsugod din sa ECQ katong March, nakita na ako ang atong mga frontliners, kinahanglan din sila og kanang assistance, sir. O kanang pagtagad gikan sa atuan ng mga yano na lumulupyo sa Davao City. Ug isip tabang sa ato ang gobyerno, sir, mao na lang gid ni ang ato ang it is a human obligation gid nato na magtabang sa atong isig ka tao labi na sa mga time na lisod kaayo tungod sa pandemic. Ma'am Jocelyn, nganong ang paghatag og pagkaon o kining gitawag nimo nga food ministry ang imong nahuna-hunaan nga pamaagi sa pagtabang? Naisip na ko ang paghatag og mga food sa mga frontliners kay di ba sir, ang isa ka tao kung mahatagan nimo og pagkaon, di ba makahatag og kalipay? Ilabi na katong panahon sa ECQ sir na lisod kaayo kay sarado ang mga restaurants, mga tindahan ug lisod mo palit og mga pagkaon sa gawas.
So naisip na ako na kining mga labi na kin doctors, nurses, mga empleyado sa gobyerno o ato mga men in uniform maglisod sila og kanang pangitag ilahang food na mapalit. So isip na ko, why not magluto ko, di ba? Ma'am, kani kay dili lang isa kundi daghan gayud ang imuhang ginatagaan og pagkaon. Asa pud ba ka nagakuha og pondo nimo ma'am para makapalit og mga ingredients sa imuhang mga ginaluto? Okay sir, it started po sa family finances po namo sir. Ang akong mga anak, ang husband, akong pamilya, ang akong mga paryente, nag-reach out sila sa kuha sir, motabang sila sa ginagmay. Usually in kind na lang ginapadala. Napo ko yung mga friends sir, it started po sa ilahan na naghahatag sila mga meat, mga mantika, masinong sa lang sir, na ako'y isa ka friend na naghahatag sa kuha og mga spices. Ginahatagan ko nila bugas, sudan, mga ingon ana sir. Og syempre karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Ma'am Jocelyn ang iyang pag-prepare og pagkaon nga iyang ipangahatag. Mga kapuso, sugdara nato ang pagluto og chicken a la king. Ang akong gi-prepare karong adlaw kining chicken meat, chicken fillet. Ako kining gituyo kay ang atong pakaunon karong adlaw kay ang mga bata sa House of Hope ug ang mga frontliners sa SPMC. Magluto na ta. Una, ato ang ibutang ang butter. I-melt lang nato siya kadiyot. Sunod na itong ibutang ang white onion. The more daghan ang white onion, the more siya mulami ang inyong luto. Pagkahuman, ato ang ibutang ang garlic. So the more garlic, the more yummy ang inyong chicken a la king. Next, ang ato ang bell pepper. So, padayon lang ang pagisa. So, habang nagagisa kita sa mga lamas, ato siyang i-season by layer. So, unahon nato ang asin, salt, and pepper. Importante na ma-season nato pag maayo ang ato ang mga spices. Kaya aron mula sa gyud ang ato ang chicken a la king. Karon atong ilunod ang ato ang chicken fillet para sa atong chicken a la king. Atong chicken fillet tunga lang akong gibutang usa kay by batch ko magluto. Kay since nga daghan ang ato ang pakaunon karong adlaw. Okay. So while ginagisa na ako sa kauban ng mga spices, taod-taod ato siyang pakluban. Ug karon, nagbukal na ang atuang chicken a la king. So padayon lang nato siyang pabukalon mga 10 minutes para maluto gyud ang atuang chicken meat. Sunod natin ibutang ang carrots. Ato siyang gihiwa into cubes. Tama nato siya og milk. Katuma lang anin na portion. Pagkahuman, ato siyang takluban kadali, siguro mga 10 minutes para lang pabukalan. Pwede na nato ibutang ang atong mushroom. Ato nang ibutang ang heavy cream. Katunga lang ani na sukod, siguro mga 2 ka pack sa cream. Ato nang ilunod ang ato ang green peas. Ug ang pinakaulahin natong ibutang sa ato ang recipe karong adlaw, ang chicken a la king kay kining flour. Luto na ang ating chicken a la king. Pwede na siya i-serve. Mga kapuso, aniya na ang lamiang chicken a la king. Ako kining ibutang sa food pack nga dunay rice og amo kining i-distribute sa mga bata sa House of Hope ug sa atong mga frontliners dinha sa SPMC ER COVID Department. Dali, tilawan nato ang chicken a la king. Yummy! I know na malipay yun sila ani. Wow, aside sa lami ang pagkaon,
Unta daghan sab ang na-inspire sa ginahimo ni Ma'am Jocelyn aron daghan sab ang mutabang. Salamat kay Ma'am Jocelyn ug amping pirmi. Mga kapuso, chillax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best start tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Kadong buntaga atong makauban ang usa ka sexy kapuso artist nga makit-an sab nato sa Bubble Gang. Walay lain kundi si kapusong Faye Lorenzo. Maayong buntag, Faye, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Yan, maayong buntag din sa'yo. Okay naman ako. Siyempre, ito na nga yung new normal natin. So, online na lang. Kaya nga eh. Ganon. No matter how we want to have you here in Mindanao, but eto na lang, makukontento na lang kami sa virtual na lang na kwentuhan. Ano ba yung pinagkakakain ni Miss Faye at bakit parang kahit kumakain, sobrang sexy pa rin? Hindi naman sobra. Hindi naman. Alam mo, ang kinakain ko naman is mini-make sure ko na healthy yung kinakain ko. Hindi na katulad dati na kahit mga kung ano-anong junk food kinakain ko. Ngayon ingat na ako kasi nga meron tayong minemaintain na minemaintain na body, di ba? So, mini-make sure ko na healthy, like Sabi, Miss Faye, isa ka sa mga inaabangan talaga sa longest running gag show ng GMA7 na Bubble Gang. Ano naman ang nararamdaman mo na laging trending, super trending ang mga sketch mo at ano kaya ang tingin mo na sikreto naman ng Bubble Gang? Syempre yung nalaman ko na nagte-trending yung sketch ko, sobrang saya ko. Hindi nga ako makapaniwala na wow, nagte-trending na kagad yung sketch ko. Di lang, baguhan pa nga lang ako sa Bubble. 1 year pa lang ako sa Bubble Gang. And then yung mga nagte-trend sa amin, parang sinut yun, parang mga 6 months pa lang ako, ganun eh. Kasi naabutan na ako ng lockdown eh. So, parang sa akin syempre sobrang saya. Tapos, nakikita ng Bubble Gang yung na siguro na may potential tong batang to. Kaya siguro nabibigay din sa akin yung sketch na, uy, bagay sa kanya to. Yung ganyan. Right. Ano po yung ano nyo? Any dream role or any project na you want to achieve siguro in the coming years? Apart from, of course, pagpapatawa kasi certified ka na talagang effective, no? Sa Bubble Gang. Ang gusto ko naman na maging parang kontrabida na may action. Tapos, gusto ko rin maging superhero, ganun. Yan yung mga dream role ko din. Right. And we look forward na talagang ma-achieve mo naman ang mga roles na yan in the future, Miss Faye. At ito dahil would like to take this opportunity to get to know you even better. Meron kaming mga ka-slam book questions para kay Miss Faye ngayong umaga. Ano daw yung full name naman, tsaka nickname? Yung full name ko, Perry Ann Kilantang Lorenzo. Nickname? Ang nickname ko is Faye Lorenzo. Hobbies? Hobbies ko, syempre mag-online gaming and syempre mag-boxing, workout. Yun. Thank you very much, Miss Faye, for joining us this morning. Thank you so much. Salamat. And that was Kapusong Faye Lorenzo. Chill lang mo mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kung mubisita mo sa lungsod sa Maigo, Lanao del Norte, dili gayud pwede nga mubiya nga dili matilawan ang ilang lamiang beef halang-halang. Unsa kaha ang naka-special sa ilang halang-halang nga nipatok kini? Kana ang atong Siron kauban si Annabel Tubali. Ma'am Annabel, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag, sir. Okay lang. Okay lang ni sa Maigo. Ma'am, paunsa ba ka nakahibalo muluto niining beef halang-halang? Actually, akong bana is Ilocano. Kuan sila sa pagluto. Ako murag na damay lang. Ang expert ko talaga maglinis lang. Di ako mag-expert naman. Kaya lang, napasabay na lang ako sa asawa ko ba. Ma'am, unsa pod ba ang ginasagol ninyo sa imuha nga specialty dish nga beef halang-halang? Ang beef halang-halang namo, sir, dili na siya nga basta plain lang na siya nga ulo lang siya sa baka. Ang ginagawa yun namo sa beef halang-halang is itong tibuok sa ulo sa baka, iskal nimo, panitan nimo, apil na tong dila niya.
dili lang siya kato. Apil na tong iyang kinatawo sa baka o itlog. Iyang kinatawo kay mo na siya ay kombinasyon di sa katong iyang ulo para ma-tasty ang ang resulta sa beef halang-halang. Dili lang siya basta panit lang. Ang katong itong egg sa baka o iyang kinatawo mo to siya makapalapot gamay ba, makapa-tasty sa iyaha. Ma'am, kay lagi baka ang putahe, no? Dugay ba ang pag-andam o pagluto sa inyong beef halang-halang? Medyo dugay yun sir kay kanang paglata na daan sa iyang tibuok nawong sa baka kanang ulo imo pa man ang panitan siya tibuok latanan pa na siya dugay jud ang paglata na kay dili man namo gina pressure cooker nung yung natural lang para pantay tapos pag nalata na usa pa nimo hiwaon lutuon na pod. Ma'am, unsa ba ang sekreto sa pagluto niini aron swak ang lasa sa beef ug ang kahalang? Una sir sa bisag unsa nga putahe kinahanglan fresh ang karne. Tapos kung mga hayop nga dili siya downer, kinahanglan mga healthy nga hayop. Ma'am, gikan sa nagsugod mo sa inyong kananan year 2005 ug hantod karon, kamusta ang dagan sa inyong panginabuhian, ma'am? Unang-una, kaluoy sa Ginoo, nakahuman akong mga anak. Gamay lang kaayo nagsugod. O nanganak kini og duha pa ka tindahan. Nakapundar pud mi og mga inagmay na gamit, mga balay tungod sa kanang pagsikap na mo ani nga mo lambo mo ang food house mo nang ingatan na mo ang customer. Malipay pud sila. Dili lang kami ang makaginansya, malipay pud sila kanang komportable, safety. Ug karon mga kapuso, lutuan kita ni Ma'am Annabel sa iyang beef halang-halang. May buntag, lutuan mo ako sa magluto sa among ang specialty karon nga beef halang-halang. Magsugod ta diri sa kani. Mao ni siya ang ulo sa baka. Mao na ni siya ang kaniyang part ani. Kani nga part. Mao na ni siya ang katong gingon ako nga yung dila. Yang egg. Mao na ni siya gi-cubes na nato ang egg. Mao na ni yang organ. Kaning mga linyan na putol-putol. Simple lang ang ingredients. Baga sa binisaya ra kaayo. Ay ahos, may luya, buyas bombay, sili kay kuan man siya kanang spicy man. So lagi na siya. May asin, ay bitsin, gamay nga paminta, nga powder, o gamay pud na suka, o natay kanang tuyo. Nani ang butan nila? Ibutang ang ginger, ang luya, kunang inunod ang sili, medyo brown na gamay, atong inunod ang kanilang balat ng baka. Ilungan na po na siya. Mga 5 minutes ba, lagyan na natin ng pinakulong tubig. Medyo matabang. Dagdag lang hanggang sa tama yung tinta, yung masok. Tanga na ito ang silitan sa ibabaw. Ito na ang deep spicy beef halang-halang. Makita pa lang ang sabaw ug ang beef, sigurado ko nga gigutom na mo mga kapuso.
Salamat kayo Ma'am Annabel sa imuhang oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Say agig pag-share sa iyang skills sa pagluto. Ingon man ang iyang mga blessings. Inuban na nasab sa tabang sa iyang mga higala. Mismo si Jocelyn Topic ang nagaluto og pagkaon nga iya ginahatag alang sa mga frontliners karong panahon sa pandemya. Butang nga angay gayud pamarisan sa uban. Samtang Jill, nagsugod lang sa gagmayng kaldero apan karon dinaghan na ang ginaluto ni Annabel Tubali labi na sa iyang putahe nga beef halang-halang. Diin ang sekreto aron mas malasa, dunay kinatawo sa baka. Samtang say sa laing bahin, human nga na-discover ang iyang katakos sa pagpakatawa. Karon, buot na sab ni Kapusong Faye Lorenzo nga mapalambo ang iyang skill sa pag-arte aron maabot niya ang iyang dream roles isip actress. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Alan D. Wolfelt nga food is symbolic of love when words are inadequate. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kalimot mga kapuso ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.